tindulan sa iring nga ako nakita ang grapon nga gitungtong sa lamisa. Time pa! May hayag kayong puting aso! O hinihini kininapormang ko sa kababay! Kinsa ka? Usa ako ka Genie. O konsekensa man katong mag-wish sa gusto nilang pangayoon. Diha, ako dayong tumanon. Kung mao, ikahatag ka mo ang akong gusto. Kayon sa maday ang imong pangayoon. Di ako'y mapadiri. Og ang wish na ko, gusto ko makaatog US. Aron adto na ko pangitaw ng babae nga akong pakasalan. Ops, kambisyoso gud nimo. Pang Pilipinas ra man kuning akong gahom. Basing kapangitaan pa nimo pumagi. Dili na jud. Aw kung mao, ikaw na lang akong pakasalan. Uy. Amper ra ba ng mapa nimo be kay basin og mapangitaan pa ta nang pumaagi?